Sa nabigit nga balita, human sa tigom sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Council na pangitaan na upamagi aron matabangan ang mga na-stranded nga mga pasahero padung sa isla sa Olango. Balik sa tagsatag sa kamanganapit, gikonfirmar kini ni Lieutenant Junior Grade Michael Jan Insina, spokesperson sa Philippine Coast Guard, kinsa nagkanayon nga ang BRP Suluan mao gikargahan sa mga relief goods alang sa mga relief operations alang sa mga lumulupyo sa isla sa Olango. Sa tigom sa Disaster Council, nagtuki ang kakuangon sa pagkaon alang sa taga-isla nga nahutda na og supply sa pagkaon. Padung sa isla, 40 usab ka mga stranded nga mga passengers ang gipasakay padung sa isla sa Olango. Sa susamang BRP Suluan, mo'y usay sakyan sa mga turista pabalik dinhi sa Sugbo. Gani sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, nasuta nga nahulga karon ang mayong paglawas sa mga turista nga tuwa sa isla nga wa nay budget alang silang pagkaon og way igong sapot nga ikailis.